Oo. Basta bugua. Ilagay lang. Dakuha guys ito. Bugo-bugo lang. Dakuha. Hapit man di masud cellphone. Bugo na, bugo na lang na. Diri lang sa mi shoot sa kuan. Daplin. Wa man baud. Balud ang dagat. Sana katawa. Oh? Oh. Kuha si Camille. Sana katawa. Katambak. Ketambak, ketambak. Tambak. Katambak nga gagmay. Naikuan. Nay ka ng tangigi. Similyas tangiki. Wa may duas football ro ni. Naan mi dire na masol. No naman. Nangawa mo nagpuyo sa. Ito, sa tumalma pa na. Ay, kadakuha ni. Ada kuha oh. Mga 3 kilo. Tangigi. Kasyot mga 3 kilo kasyot. Similyas tangigi. Kuan. Kanang mamsa. Dikuas mga mamsa ah. Oh, Sari-sari lang may salbar ng kuan. Sundan ko mo. Ay nang kuan na ni. Tukob ya dito ang radyo niyo ni Juan, tiwas. Bato ka na bumon. among pang alimango kasyot. Pang alimango. Ang kasar mo sa makuha. Imbis pang alimango. Ano may limango na bro? Kaka kanang balde lan. Na kana. Kana bila. Kana. Na. Mga kasag. Pang alimango munta niya kasag yung kuha. Napay ko ano? Do. Maak. Maak lagi shoot. Mangusi. Di mo din pa. Kamot man din no. Mamaak niya o mangusi. Musi niya kasyot. Maak. Piti. Kulo kartesian sino. Kaya mga kartesian kasi Mengusi mi lagi siot. Oh.
Bawas ko niya ito ko na inudlod suka kay siyot. On, look. Awi. Ano ba? Subar na panban ako. Masol ko na diblis tatay. Ganyan ko. Rupi na ito eh. Rupi ko to. Dami dito. Buat lang, kinyo lang. Ha? Buat ito pa ba? Naman. Nangose. Ang gunit man. Kuse. Kuse ni kuan. Dikit. Ngit. Yeah. Kamu nga dito umang loy. Paon pa paon. Paano ka isyot? Apo sa limango. Alimangom ni kay siyot. Gamay na limango ha. Ano tawag? Apo. Maliit. Huh? Ah, musik ba ni? Kusi, kusi. Ato ay papak ni ato videohan. Kusi, magdugo na. Musik ba? Ito kan Jerman sa ano ba? Limangog pa na kilyaw. Di mo daw kutsilyo gagmay man. Magdaan na lang ito nakaw na kilyaw. Murasang mo manunggap siya eh. Loom som ni kay shoot. Loh. Loom som ni kay shoot. Berbarian ni. Dira dre, sa tabunan. Ada? Dira sa tabunan. Jawa. Sundang yang hilunggo. Tuari to ay. Ito may pambot. Oh, gikuha na. Mas pambut aja. Lagi. Kira-kira alam nila sistem. Wala sundang dire. Wala sundang anak. Awa. Dapat pabuhat ka sa buhat ano makan anak. Nilunggo na, pisot purma ba? Kata ka nang ganang ng uti sa lugar. Pisot pa na. Trawa na purma. Gamsa. Ay ka ba sa rin? Ari na ko butang kapas kay. Wow. Dulu dia tentu.